الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Mengahuri Allah Subhanahu wa Ta'ala alungan iman tua Jumat ika 10 agu 2 siku Rabiul Tsani ora gunasan gibugupat gatus agu 40 agu 2. Maka manintano siku Allah Subhanahu wa Ta'ala agian ka iya mangandawan tano apa pagau gits isaging ka iya social media nakasabapan sa kaliwanagan sa mga pamikiran tano. Kasabapan sa kaluagis iku mga pusutang. Sa kalbud akasabuta tanos iku mga suguan rakatano Allah. Kalbud akasabuta tanos iku mga lalangan rakitano Allah. Sa ayat na di tano pagaminaminan, di tano panganin si iku Allah, na ayat di tano manggalubak na sukasasuatian. Nagusarta ka pananggilaan tanong so kagya ka mo tunay ni sa parya. So Allah na pitriyan sa isa Quran. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walakin Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal 'asyan. Ulaika humur rasyidun. Sebenarnya Peter Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat ini kabubayan kita no naging kutwa kapada dalam raktano uparate. Katagur kita no ulinang aparate al-iman. Agian kana na iman na ini penderayan si iku mga pusutan. Ini penderayan si iku mga rarabtan. Gumiatangkad Mia sigurado. Ayat ini kasih singair kita nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kagud kita nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na so kabubali tanu asisangka. So kabubali tanu amungkir. So kabubali tanu apawal. So kabubali tanu pengganda walian tanu sa mga sugan Allah. Kedua, amyat tangkad ay ni kasi singar kita no Allah na sukab kebalay tano afusuk. Ayak yatim bulan saging ka na nama na afusuk. Na mga tao kaklim niya na Muslim na dipsimbayang. Ayak yatim bulan saging ka nama na afusuk. Na mga tao kaklim niya na Muslim na din yan imbugay sa zakat art o mga urip mga pamilya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayatim bulan saging ka naman na fusuk na mga tao apo pagkataling mo sa Ramadan nadis kanyan tumosa. Subrapat ulan iman to sa Ramadan na pagkataling mo. Egat na miyatangkad miya sigurado apkaptan kita no ararang ito Allah. Kasabapan sa pitum para kita no mga tiyuba o Allah. Naging ko tadi ikang gelebkaku al-asyan. Ikang gelebkas iku mga dusa. Malagid sa mga la dusa, anta kamarunia dusa. Sadin sadita no kang gelebkas iku mga lalangan wallah, kapsupa katano ko mga sugan wallah. Nagit ikap ko gawita tanos iku rarang ito. Tumatanas isa Quran sa suratul Rum akatiru wallah. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس
liyudhikahum ba'da alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Bagi sabutan kita nu Allah Subhanahu wa ta'ala. Amya kadayamang so kabinasaan si ikulewa lupa. Mya kadayamang so kanalalungan si ikulewa lupa. Sa minipraksyan aminarootapan so kajahilan. Minarootapan so kagya kamauto na kabinasaan. Kaprata-rata. Si iku mga pragatan. Si iku ranaw. Si iku mga pakay. Naguminisampay pan si isagin kaya kawang-kawang sa puro. Akini taralu akyam berdosa manusia. Dhahar al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Na ayat na kasinditan sa kaya pakademang agyang kay aggalabok akam berdosa. Aydin nas na sabab kurarad udua alima manusia. Sebab kurarad agyang kay dua umbala lima. Patao ni kapupakamauli ka agyang kay umbala lima. So Nabiullah Daud alaihi salatu wassalam askanyan imabubaling khalifatun fil ard. Ayam yang gerarian o kiabale no Allah an-nabi na khalifa datu si ko lupa. Ino tunday si ko Daud. Kakagi as mga nabi na adna maksus, adna specific ang mga ingaran ay nibugay kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi doon Nabi sallallahu alaihi wasallam mahbub, habib Allah. Nasudod na nibugay rin o Allah subhanahu wa ta'ala na khalifatun fil ard. Dato kulay lupa na andi sabab. Na isaw na sabab na sudod alaihi salatu wassalam namimbuta sa 10 kataw ang mama apalay presidente. 10 kataw na mama apalay mga na oriyan og kaya patagin ko ta 10 kataw na mga datu ang mga presidente si iku mga darpairan na siyang bian wallah na sa Sulaiman alaihi salatu wassalam ay napindutuan niya nagi dunia na minirag siya pun sa mga barananak. Subhanallah. Subhanallah. Naging kutwa kagya nga mauto na kabubaliw Daud alaihi salatu wassalam ang khalifatun fil ard. Dato kunayo lupa. Na ilaitan naging kaasumpatan kaya ayat. Kaigira. Napkeribat sa manusia. Na anda sabab. Naigira daaban yan kasibisibiyan na sisiyapan yan susimba ko Allah. Na andi kaya pakalaw tabugyan na minindire nun yan susimba ko Allah. Andi kaya pakalaw atas tanggungan yan na minindire nun yan susimba ko Allah. Andi kaya pakalaw kadatu yan na minindire nun yan susimba ko Allah. Ang mga tao nga dito kulay lupa. Mga tao bingan wallah sa kasibisibiyan ugaid na dagkiran din makabalamban so tabok aguso kadatu gusunganin. Ay hindi at kiran wallah si ikukap simbairang wallah. Nantunay Peter wallah si isa Quran. I'malu ala Dawud syukra. I'malu ala Dawud syukra. Galabok kanwatig wallah sa panalamat ko wallah. Galabok kanwatig wallah sa simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lagi din umbutan o Dawud alaihi salatu wassalam. Diyan ka na ayat. Amya kabuba Peter wallah i'malu ala Dawud syukra. Napya karaya gu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadith. Na antunay ukit agya pakaraya gu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma'na al-hadith. Na ayamya kapiapi ang mga sambe nga sunnah na susambe udud ako sa mga buta niyan, pamilya niya. Maka pia-pia ka pamuasa sa sunnah, nasugya pamuasa udud abu sa mga buta niyan, mga pamilya niyan. Maka pia-pia bukin asukatan kulay lupa, nasulagi do bukin usukatan o pamilya udud alaihi salatu wassalam abu sa pamilya niyan. Nato na ikinirupaan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pindito riyan sa pamilya niyan. Tiaritibiyan sa pamilya niyan.
Sa sikos suldo 24 ka oras na pisangan sa kanan yan siran sa kanya kamoto na simba. So mga karuman yan, agus mga wata yan na pimbugi-bugi ang kiran sa oras. Adi din na marentas, aging ko ta suldo 24 ka oras na ad na koneksyon nilang ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ano sabab? Nakagisumumin na ayatin digin, naging ko takadro Allah sa Quran na inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kadnang ko na mata naging kaya sambengan. Yang kaya dululanta, yang kaya kempetanta, sumpatanta, koneksyon-ta. Wa nusuki, nagusto ka pupunong baliakan. Wa mahyaya, nagusto ka uyag-uyagan. Purkan ini pala, kadnang nagiyay man to'y di tanong paganan anda manay mabalay sudo pula gupat ka urasa kawya biyug tanong paleta no mitumpak wallah nagupaleta no mipalaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Igina, napkuribat sa manusia. Kaya buwa kami pikiran yan ko simbak wallah na igira sisi sa masjid, igira po panasbik, igira po pumatay sa Quran, o di na igira kagya kamoto. Na diindawat, akan lipatan yan na sulang-ulang mo nakakarakabinting yan na paleden bali na simba, api asuban niya buka pakaturog, api asuban niya buka ken, api asuban niya kamuto na ba niya buka pagipunduduluna, api asuban niya buka sulsi kumatatang kadamar si kadar pa abani o di na siar, na andaman ay kabali niya na simba ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, na ikadua, so puasa Daud alaihi salatu wassalam gusto pamilya niyan na alternative. So tignan mo alternate. Busay man to. Na mapita na muka. Na pusak man ay sagawi. Na isap mang gawin na muka. Na YouTube ni kagya kamoto na lifetime agya pag-uwi Daud alaihi salatu wassalam. Na ikatalo na ayapin na kamapya sukatan. Ino to. Na miyatang kada su Daud nadikan sa panganangkan ada makang gulalan sa bala lima niya. Ay mana niya na din yan magkalabok. Subhana. Na masa sura-sura ngayon marana ng Muslim. Kaya ka ba na kawiyagan na everything is free. Ay mana niya na dawan-dawan o kaparo na bodin bugan. Subhanallah. Akalilipatan yan asok nusya na lakad khalak na insana fi kabad. Ayakin na wala kung manusya nakaprasarasay ka pa naguntaman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kaya panaguntaman yan. Ilaita na sa mga punian ng mga nabi. Gusto mga tao apalit, hindi dito wala sa surga lagi ng mga sahabat. Ato na kapagintawiran. Ashaddu balaan al-anbiya thumma as-salihun. Ayat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam mamitatara lo at tatap pangano Allah. Pakaw kita no Allah sa masupit at tiba. Nasulang-ulangan ang mga nabi, ipon ko adam na tamang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma as-salihun na urianut wa tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na mga tao, ang bilang nga tao, mga tao ang mga barasimba, niya maratya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na, naging ko tapagaluin tanu, may pantag si ko doon, si sagin ko to ayat apanganay abiyatiyatan. Akabalin wallah khalifatun fil ard, datu si ko leolupa. Mindua sudod. Ini puro yan aliman yan. Namiyangan ni si ko Allah. Nakataya supyangan niyan ko Allah. Ang mata-mataan na amay kasakan. Na aya ka pa kapagpagintakan kuliyaw lupa. Na di ako pa kasangor ko kalilimud para ko kasusuat ka. Di ako pa kasung kumangadar pa para ko simbar ka. Katawara nga kan aginawa sa mga kalimud asuguan ka. Na siya ko pag-antap ko mga kalimod ang palapalay ng baya ginawa. Siya ko pakasong ko mga kalimod ang makasusurang ko kasusuat ka. Nakadnang ko na panganing ko ka tupdang ko sumbala ayakan. Naragisto ka pa sumbala lima ko anak ko di pakasunsang ko ta kalimod. Subhanallah. Na inutan niya inaliga Daud alaihi salatu wassalam na ay specific. Agrarian ko mga nabi na khalifatun fil ard. Dato si kuleolupa. Subhanallah. Sa moto na di pa kabalabban so tamok na di pa kabalabban so kagya ka moto na kadato na di pa kabalabban so kasibisibiyan. Kasunod so biyan ay wala ang munil sa katano. Na inwarningan
Allah subhanahu wa ta'ala. Bakaiktirtan Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na ukit. Agya pakaiktiran kita no Allah. Itiran si isa Quran. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق أكن من الصالحين. Emi marati apun makin nagimanto. Muslim sama mukmin baisa dato. Na palapaleta no tialawan Allah subhanahu wa ta'ala. Palapaleta no tiawagu Allah subhanahu wa ta'ala. Santo na ini tawagin kitan. Eskan watig wallah amya marati ya. Ubar ka no makaalang. Sumangat tamukiyo. Mga pamilya niyo. Dabus mga watayo. Pun si ko tadang si ko Allah. Inusar wallah abasa naging ka zikrullah. Tadang si ko Allah. Nanto na ima naging ka nami aloy sa ayat adir kita no pakabalang banso. Tamok dir kita no pakabalang banso. Muryataw dir kita no pakabalang banso. Karoma dir kita no pakabalang banso. Kadato langwantaman si ko tadang ko Allah. Giyan ka na nakagya ka mo ito na zikr san na ayapak anta pa nung naging ko tami aloy sa surat Taha, sa kapusan na surat Taha. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ آتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Kita na wallah sa surat Taha. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي sadun sa tawat talikudan yan so tadun tadumurakan. Inilay so tafsir. Na ayaman agi nga na zikri ami aloy siyang kutaya tadir tadun pakabalamban wallah nasambay ang apaganay. Na ikadua dir tadun pakabalamban naging kaya kakaptan ko Quran ko kapbati atanos iku Quran. Na ikatlo na sumanga tadun tadun ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aring gunalan sa azkar nagu sumanga pedas suwan Allah subhanahu wa ta'ala. Inunaan na susambayan kapagampagan na suwan wala apaliugat kumanusia na sambayan. Na initundukon na Quran, kakagya din ka kaswa sa mga suwan wala din kalakata sa Quran. Din ka kapananggilay sinilalangaw inisapar wala din kalakata sa Quran, kasasubuan na sisi, na sinisapar na sisi. Sa tao talikudan yan, so tadam si ikwallah. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Na mata-mata anas kanina tigwallah na pakapagintaw namin sa kapagintaw masimpit. May ataon tano sa sakit agyan ka krisis. Adi tano kagya ka mo ito nang gugula-gula o si isap social media. Ino tano ko sa ikaroon niya madaklataw ka sabab sa gyan kaya taliko di tano kung tadang-tadang magkuwallah. Sabab sa kinibuga kong tano si iko sambem. Sabab sa kinindirinong tano si kaya betul kita tano sa ma'isyatan langka. Baka pagintaw tano sa kapagintaw masimpit. Na sabab ko kinibugan ko sambayang, sabab ko kita likudi ko Quran, sabab ko kaya libati kung dawan agama tano agama Islam. Subhanallah. Fa'innahu ma'isyatan dhanka. Na ayap na masakit. Apakah taliuman naging ka na sumpatan ka na katiru Allah. Wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma. Asalungan na maulisut tawat yalikudan yan sa sambayang. Sumanga tadang-tadang ko Allah. Tawat yali ko dan yan sumanga sugat wallah. Nabut dan yang pananggilay sini sa parwallah ka sa alungan na mauri. Italing ko Allah sa alungan na mauri. Askan yan nasipad ko mga pisk, mga buta. Akyada sa kailay. Normal ko manusia reklamadul. Lalayon din mga bubuuman. Napriklamo. Qala rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira. Aya pa kasalahan sa dunia na mapya ko'y kailay. Sumimbag sa Allah sa tarutop.
Tunis Allah subhanahu wa ta'ala sa taratuk. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Sakamana tigo Allah si kumasangkas sa dunia. Na inindirenon ka susambayan. Fanasitaha. Inindirenon ka sukabatya si Quran. Inindirenon ka supudi-pudi si Allah. Inindirenon ka sa mga sugan Allah. Nasyupak ka sa mga lalangan yan. Wa kadhalika al-yawma tunsa nasa alungan iman tu at tigwalla na imbu nga kasaka sa kumakadas sa ipundirin na kasakamambu. Subhanallah. Subhanallah. Dudan tanwagin ko tapakan ni ayat abiyat yatan. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dhikrillah. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Iskan watig wallah miya marate. Ubar kanu makabalamban su tamuk. Ubar kanu makabalamban su muryataw. Buon sa kapsimbaan niyo ku Allah. Buon sa kapagadapan niyo si Allah subhanahu wa ta'ala. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ Sadin sa tao makabalamban sa tabukyan. Puun si ko simbak wallah. Sadin sa tao makabalamban sa mga muryataw niyan. Puun si ko simbak wallah. Sadin sa tao makabalamban sa karuman niyan. Puun si ko simbak wallah. Sadin sa tao makabalamban sa kadatuyan. Puun si ko simbak wallah. Sadin sa tao kabubayan niyan sa dunia. Nakalipatan niyan sa mga sugan wallah. Nasira nito yung mga tao. Amiyat tangka na miya lapis ko kawiyag sa dunia. Na makapandamar pa si isa nung anamori. Nangori pun wallah. Bigyan ka nung wallah sa chance. Bigyan ka nung wallah sa favor. Bigyan ka nung wallah sa limo. Iyawag ka nun yan. وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ. Hey mga manusia ng gusto niyo. Sumanga susukat niyo, sumanga tabok niyo. Hey mga manusia ng gusto niyo, sumanga tabok niyo. Nagusuka na ito inusaran niyo si kusimbat wallah subhanahu wa ta'ala. Pira-piray man tayo mga tao din yan yung gusto sa tabugyan na sa ikon na kayan na gusubi ang ginawa niyan. Sa ikon niya nakagkalami-lami. Pira-piray mga tao, ano yung magintaw sa ikon niya nakagyan mo ito na sunod sukabi ang ginawa niyan. Nasyurang yan sukabi, wallah. Giyamay tanuso na lang ito, wallah. Na inis sumagot tanuso libo, wallah. Na miyunan nakatanuso mga murka, wallah. Na miyakat talinguma, sukagyan ka mo ito na earthquake. Dingkulalan sa linog. Na miyakat talinguma, sumabugurauran. Kaya sa bapan sa kagya kamoto na miyag flood si kong mga ilyatano na miyag at taling umaso kagya kamoto na tsunami. Amin pa ba ito sa mga palaw matatagusin sa nilal maragat? Lango-lango na klase ang mga tiwa. Ayaw mo makapaparon. Ayaw mo makakukontrolon na su Allah subhanahu wa ta'ala na biyugan yan si kuleo lupa. Sabab ko kinitaran wag yung maranusyo manusia. Ay pagaling ko po magimantok. Baka pintaman na hitlis. Baka pintaman ng ano pamikiran yan? Abkiling kaging kap kulo na iman to sisang kabasa. Adi pa katundog-tundog wallah gin kay mga murka, mga tiyuba. Sumambal sumabog randu. Na minitaling mo undo na murka. Na makataling mo suuran na murka. Na makataling mo sukagya ka mo ito na linog na murka. Na sumbang swalungan na murka. Langon-langon akasan ka pa wallah at pugutsan niyang kudunia. Na ayakap kita matanong ni manto na pala-pala murka. Sabab sa kaya pangunot itano ko mga ginawa tano. Na inibugang tano sa mga kabe. Wallah na murka di tano ka pagintaw. Ay lalaw ka na to. Pamilya ay lalaw ka mo pagintaw. Pala-pala ka pa kasasagit tuno na pala murka. Wallah subhanahu wa ta'ala. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Gusto niyo sa mga sukatan niyo. Mga riskir ka no Allah. Ada ubang ka ng riski ubang kakapasang. May kuwang kasutamok nak na ubang kakapasang. May kuwang kasukadato nak na ubang kakapasang. May kuwang kasulangon-langon akasibisibi nak na bang kakapasang karkanan wallah. Qulillahumma malikal mulk. Papakain ka ang kanong wallah ding gularan ko mga katiran si isa Quran. Pero ang kahay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamalikal mulk. Raku Allah sukadatu. Raku Allah sukapar.
Ark wallah sa authority. Tu'til mulka man tasha. Ditoon wallah sa tao akabayan tasa. Ginsing niya sukada to si kutaw akabayan. Wa tu'izzu man tasa. Ipuro yan, promote niya sa kabayan. Wa tudhillu man tasha. Imbubayan, pakarundan niya sa tao akabayan. Biyadikal khair. Langan taman niya na pala si sa tengko nga palad wallah. Kagya ka mo to na makasisaling ganatak wallah subhanahu wa ta'ala. Baka kuha ka nagugkibo ba so kada to kakapung ko Allah. Pala po si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Subhanallah. At nakatiw wallah subhanahu bantag si isagin kaya kagya ka mo to na tamok. Ato na Peter yan. Walillahi khazainus samawati wal ard. Walillahi khazainus samawati wal ard. Mataan. Arq wallah. Khazain. So treasures. So patimo-tamukan. Ama papadalam kumpito lapis sa lupa. Kau Allah ama tatago sa puro. Siku kawa si sa puro ang langit. Ar-Rahmanu yarhamuhumur rahimun. Kaso tao, amalay gugaw ko mga kaadno Allah. Malay kabni ko mga kaadno Allah, na ipining gugaw masaling gugaw na so Allah, subhanahu wa ta'ala. Ay kaya pa karayagon Nabi sallallahu alaihi wasallam, si sa hadis, na tingin na as-sakhi, qaribun ila Allah, qaribun ila al-jannah, qaribun ila al-nas, ba'idun minan nar. As-sakhi. So tao ang maginawa. So tao ang malay limo. So tao ang malay gugaw. Qaribun ilallah. Na pinakamaranik wallah kagis wallah na arhamur rahimin. Malay gugaw. Malay kapadi. Qaribun ilal jannah. Na maranik si ko surga. Kaya mo pa makasul sa surga. Na mga lay gugaw, mga lay kapadi. Qaribun ilal nas. Na maranik ko mga manusia. Kagis ipining gugaw na sila. Ba'idum minan nar. Na miyakaw tautan ko na nakadyan. Wa ammal bakhil. Sukman su tawa kadengan. Sukman su tawa kagya kamuto na pekto. Sukman su tawa ang maligit. Ba'idun ilallah. Namya kawatawatan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'idun ilal jannah. Miya kawatawatan ku surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'idun ilal nas. Miya kawatawatan ku mga manusia. Karibum minan nar. Nasis ka niyang pinakamarani ko naraka. Yang kaya kalay limu. Yang kaya kalay gugaw. Yang kaya kaginawa. Na aya kabasa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lagi na natumbad. Apa mumulan? Piamulang kasok kala gugaw. Piamulang kasok kala limu. Piamulang kasok kaginawa. Na mitu na si imitu. O surga. Na misapasapak. Na uriano kaya pakasapasapak yan na mga kadayundong sungan yan ko surga. Na mafat ka, matay ka, napakasulun ka wala ko surga, karoon ka mapragunso ka ginawang ka, roon ka mapragunso ka la kay gagaw, roon ka mapragunso ka la kay limo. So, manating Nabi sallallahu alaihi wasallam so kaligit. So, manating Nabi sallallahu alaihi wasallam so kapikto, kasingit, kaingar, makar, nalagi na nga no pamungulan at tambod at piyangulan na mito. Namisapasapang na miya karumbas ungan yan. Si ikunalaka, namatay ka apikto, matay ka kadangan, matay ka kagya ka mauto na makar, matay ka kagya ka mauto na maligit. Nasika pa kasunod kunalaka, karon ka mapragunso kagya ka mauto na kaligit ka. Subhanallah. Pagpusang ko sinagyan kaya tutul. Pianutul o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ma'na al-hadith. Lagi sabutan na katano Allah subhanahu wa ta'ala. Sinisalo nga na mauri. Koreano kadar ka kakawiyagan katano puruman wallah. Naman isa napakataling uma. Nakagigyan ko tagawiin, nagkalipatan ka so kang bata-bata. Totoo siniwe. Sa kanwa lang na pugusar sa terma pagmamahal. At yun din kadalon-dalungan si karuman yan. Yun din kadalon-dalungan si watayan.
Diyon din nakadalong-dalungan sa balaloksyam. Diyon din nakadalong-dalungan sa mga pagarinyan. Diyon din nakadalong-dalungan sa mga tunganay niyan. Sudatu yan, sundatuan yan. Nasa alungan na mauring. Nayakatirun wallahu ta'ala na falaan sa bala. Falaan sa bala. Da akang bangsa. Da akang silsila. Da akang tutunganay. Yawma la tamliku nafsun an nafsin syai'a. Diyam kutwa alungan at tigu Allah. Nagawi ito ang ginawang kay mabangladan kay malimu. Nafsi, nafsi. Ayamu, ipulamu yung man isa. Nagibu sarili niya. Ginaw niya. Na. Yalipatan so katutunganay. Apa pagari. Naman isa na ipagadap sa hadapan Allah. Napagadalpan. Apa magitungan sumya sukatian sa dunia. Naging ko taka pamagitungan ko may sukatian sa dunia. Naad na sa katang mga pagitungan. Nauriyan o kaya pagitungan ko amalian. Kaya pagitungan ko simbanian. Nanto na yung ukit. Aka pagitungan. Ugusan ka sa mathematics. Agyan na mathematics, nagkubugur ko sa kapagumana. 1 plus 1, pero ito dyan ha? 2. No, 1 plus 1 equals 2. O. So isa naman ka sa isa, bibulya 2 kapagumana. Nagkumang alupman, so kaya ka mo ito na, kunay, marana ka times. Kata ka pa. 2 times 2, 4. So, 2 natak pa ka sa mga 2 biyapat. Nako mga ropon so division, divide. Tambagi-bagi. 10 divide 5, 2. 5 katawag bagi-bagi sa 10, 2 kiran. Nako mga ropon so kapay no sa. Subhanallah. Natunay kapay no sa, kapalibata. So, pito na palibatan sa 8. Negatibuan. Ay man, napakasurang ka pa. Makita na sa iba na saka nakapalibata. At adru na malmuflisu minkum. Bitero Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mga sahabat yan. Ino katawan niyo, ang taon ng kanuik, tumbulay, sa alungan na maurya, kiyawis-wisan. Kiyawis-wisan. Ini termo na pada na miyalada-ladak. Tigda na liada ka. Basta man na liada ka na din niya kaya susuda nun. Kaya wiswisan. Kaya muramuran. Doon no pa pagdudan na sa ginaw niya. Doon pagdudan niya darpayan. Ay katawitan ron kung kapapakamu yan na squatter. Ay tigda na squatter na mabubaling sa Tagalantay. Ay abajitya na lang ko na pagulong sa basura. Ay anditar niya na lang ko na pagkasakmi na tuba. Subhanallah. Qalu man la dina lana. Ya Rasulullah. Anda kiyawis-wisan na sa daban yung piso. Daban yung pirak. Daban yung tabok. Umani sabihin bag. Giya kiyawis-wisan. Tigo nabi ayak kiyawis-wisan. Ayatitu mana muflis. Mga tao ang kiyawis-wisan. Na mga tao ang mga papasagi ka sambayan. Mga tao mga papasagi ka pangwasa. Mga tao mga papasagi ka sakat. Mga tao mga papasagi ka sugu sa mapya. Kasapar sa malata. Di tiblig. Di jihad. Di menay haji. Di mamwasa. Lawa na simbo na pala-palayan gagalabukan. Na amay ka makauma sa alungan na mauri. Ay napulog sa simbo niyan ko Allah. May na sa mga amalay na mga pipya. Na oriano ka tutalaon. Na sigo daw pa nakiraw tututalan na may kabut sa mga tao ang priklamo. Ya Allah, giyanan si pulan, abara simba malay parate, na inuto, syatama hada, wadaraba hada, giyasop ya kaito yanon, pinanaito yan, giyasop ya magantay yanon, giyasop ya piling yanon, giyasop inan yan yanon, giyasop inakal yanon, giyasop kagya kamoto na, suanso, lango-lango na magbuta, bulsalo yan. Lango-lango na magbuta, bullshit yan. Na palalabat nun,
Napagilingan so hindi na puno ka simba niya nakualap ketimaran. Nataman sa amay ka malangan so amalya na mapya. Malangan so galibog yan na mapya adid na malabon. Pambula kawisisan na adam pa na damakaskat. Dapat makatipid mamayad. Nauriyan niya natigiranan na. Natiginasakan ka na kung ako makaskat. Natigwallah subhanahu wa ta'ala. Asugalabok kamarata na pagiputon ko na ako bugan. Nasugalabok ako panbalas. Ay man nasulang ko nugalabok yan na mapya na minibini na dabilan mo. Nasukman sugalabok upupan katamarata. Na imbagay si kumskatan yan. Nataman sa makay tabi-tabi na bundal ka. Kaya kay ibaratan ka na maputi ang mama, maputi ang bubay. Kinunso ka puti yan. Namiyatang tangunso ka puti yan. Na hindi po ka nakapasukay mo sa lakaw ka at pupunan ka. Nataman sa makay tabi-tabi ka. Taman sa isugo wallah. Apakala simbitan ka kung naraka. Kadun na may alambo. Kung agya ka mo ito na amal ka amapya. Na yung manamilita mo ito ka na amal ka amalata. Ipa ka naraka ka. Mga barasimba, siya pa tanong ang ginawa tanong. Kalimutan mo sa ginawa tanong. Saya ka siya pa tanong sa ginawa tanong. Nandun tanong sa ginawa kakatino Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah yuhibbul abdan. Idha amila amalan ayat kina. Mata'anas wallah na kebubain yan suri penian. Mata'anas wallah na miyaswat kuri penian. Ano yung galabok sa mga simba, maito napakatataman niyan. Pananagutamanan niyan. Eman na niyan na apya, may takagala ba kasi nalinang. Adigya nga ipte butod na, daga purunun. Api ang marunirun niya aman, asigura dua kagya kamu to na tiyari mawala, kakalim ka sa bala siya sa lungan na mawari. Gitip tiro na kagya kamu to na, didaksyon. Ay mga niyan na kapalibatan. Nanto na panipaning belanun. Apa na yung Nagyan ko takatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, mandalla ala khairin kafa'ili. Sa tawati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam amakang galabok sa mapya, na sumiyang galabok ko tayo mapya, na ambalasan wala sa imbagero. Ni barat yan. Nagyan kaya pagalitan na si Jadal Haq, na inimbitar tanong niyan sa gyan kaya, kaya kamo to na DARPA, online education, si sa gyan kaya bituan, sa Sunna Academy, Yasin Sunna Academy, 2020. Na inimbitar tanong niyan, na may mawakinog ka namambu, na wad na balas agkakwa kusuka to mga tao ka nagsamapya nalango-lango na miya ko na tebus na imbugay kay Jadal Haq. Agiti maanaw qadr wallahu ta'ala man ja'a bil hasanati falahu 10 amsalha. Sa tao mga galabok sa tima na mapya na sambi na sapula mapya 1 times 10. Ay mana na sapula mapya hatta yudafu da'fan kathira taman sa takatakan wallah sa katakan sa subusu wallahi mata ko diyang kakalayan. Nandun siya ito. Kaguma oras tanoya. Na along ang panajumaat. Kaya itong nakagya ka mo ito na ayaw mo din na kisulgo-surga na lagi do tikap. Amapi ako rahon. Na inisyon, mga malaikat. Na, tunay kurangar ka, na lagi do tikap amapi. Na inipot ko Allah, inindod ko Allah. Na tiwala abugay sa authority apakapaluba doon sa migan ng pamalayan amapi. Na miluba, karoma, wata, pagarit, pakagata din na keto na niyan. May umano na sa kataw mama, lumulubog ang mata niyan. Tigin pagari, inuwan na lumulubog ang mata ka. Tigin na, may lang ang so amalak na mapya, na ibu kurang na amalak agya kamuto na marata. Amalak na marata, na ibulang-bulang na tunga mapya. Pamanadiyang kakulong ko na raka. Tigin na saka, tigin na ibu diyan kisul ko surga, na may tumambuaman, ako na karakan. Na tigin na katya so amalak na may ito, nakuha ka na nakakusurga. Na mingga siya kito kwa tagwas, na tigin na kadnang kusud ako kusurga kami at tarutok. Natigwal andang kanang niya kwa. Natigin na piano tuloy na matagya ko anyanon. Kata sa kataw mama, ay mo sama pa din nakakulong ko na raka. Naging kamala na sa timan na mapya, nanibugin niyan dakan. Natigwal Allah ta'ala hay mga malaikat na unutin niyo. Na paluba niyo sumigiro sa amal na oryan niya na awitan niyo rakan. Nakagimakan didar pa isya na natigwal Allah. Alam takuna abdi akrama minni. Di patut na gudiday tatigwal Allah ko man. Kaadanakan. Ori pa nakan. Iba ko niyan kalaw ni sa kalaigigaw. Naguba ko niyan kalaw ni sa kalaikapdi. Naguba ko niyan kalaw ni sa kaginawa. Na sabab ko kinibadugan ko amal ka amapya. Amay
asar po mga surga sa pagaringka, na iman tuwa tigwala, nagkabta kano, nanggang sa kano, nasa kano ni surga, sa diyo na rin kano pagintaw, giyay unga, o kapangalimu, giyay unga, o kaginawa, giyay unga, o kagya ka mo ito nakalagaw, panganitan no si wala, iman to na isimbag tano sa katiuba, baka nidansal sa kama sa nito kapagintaw, nakalakaan sa puso sa mamakalatan na yung gagaw, kapani, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.